welcome to my channel now. Mao ni ang Koppel Super Inverter for R410A. Now, ini ang iyang rated current niya is 8.71 amperes. Kaya yung maximum current is 15.0 amperes. So, aron ang iyang amperahe diri actual reading is 10 amperes. 10 amperes guys. 10 amperes na guys ha. Kaya karon ang iyang suction pressure reading is nara sa 60 psi. Ngay ngano taas naman yung amperahe diri. 10 amperes naman. 10 amperes naman siya guys. 10 amperes naman siya guys. 10 amperes na siya. So 10 amperes. So dili ni pwede nga kargahan og 120 psi. Kay karon ang iyang maximum current is 15 amperes. So dili ni pwede mahi-ampere ni siya. So may tampuan niya guys. Mo ni sakto niyang reading niya sa suction pressure reading. Mo ni nga ang preventive maintenance sa aircon magdepende gid sa iyang amperage reading niya ug sa iyang operating pressure sa high side pressure sa kining inverter nga gauge. Mo niya guys, thank you for watching my video. So aron dili mo syakoy ang compressor, magpase jud ka sa low suction pressure gauge reading sa iya o kining sa amperage reading. Sakto rin siyang 10 amperes ni ang iyang maximum current. Maximum current niya is 15 amperes. 15 amperes, oh. Klaro kayo. Maximum current is 15 amperes. Thank you guys for watching my video.